maestro! Ato nang i-welcome ang Tig-A sa tanang Tig-A. Ang mubangga, bangga lang. Purok chairman na walay obra nga nahuman. Purok chairman, Papa J. Upod niya ang chip sa tanang chip. Chip, chirip, chip, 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 tanod. Boy Nonoy sa Brigada Drive-Thru. Papa J? Oh, brown out. Ice cream ka ba? Naman. Patilaw ako, be. Ay, karon ka. Nunoy. Ah! Kape ka ba? Nga! Painit ako, be. Agad. Anda, may karon. May nalang kayo, nibalik mo. Wala pa. Nibalik. Na. Nibalik ko. Hello, good morning! Hala, may karon. Sige. Ay, balikan nato, kabrigada, ang atong boto mo. Itotal ko. Yari mga friends, atong pagkabotohan. Subang nga aga. Yari na sa Facebook na to, ha? Pwede ka mo makaboto diyan, magkabrigada. Send inyo mga boto. Para matali na mo ang inyong mga boto. Ay, kung sino ang may dako nga boto. Siya ang magadao. Kung sino naman ang maperde, siya ang may gamay nga. Boto. Yan ito pagkabotohan. Subang nga aga, kabrigada. Kung ikaw ang pabotohon sa Platito o Sa Bandihado. kamo diya, kabrigada, nung sabat ninyo, iboto na. Platito. O Bandihado. Ikaw, Brad. Sa lantaw ni mo, Brad. Siguro sa akon, Papa J, why man sa padako-dako, siguro mas mayo dira pilion ko ang Platito. Di. Kaya ang Platito, tandaan nyo, basta magamay, tandaan nyo, makahang gidi na. Amo nang ginambal nga walang malaki na nakakapuwing. Yes. At pag ikaw ay napuwing, siguradong ikaw ay nang lingling. Kaga isa pa, Papa J, hindi botsing ganon, nga gamay akon ginboto, tungod kay gamay ang akon. ang Ang Platito. akon pagigugma. Ay, malaman. Pero ako, bravo, kontra ko. Gusto sige. na ako bandihado. Ate, sige Ibabala mo ang bandihado. Pwede mo ibutang tanan ng gusto ni mong Ay, aba. Bandihado ya. Pero amo lang na ya. Depende na lang sa ato mga kabrigada. Sige. Pag city nining anali itabli, Papa J, kay birthday naman kagapon, ano ang iyang ginsudlan? Yan. Platito o Bandihado? Ayan. Pamangkuta. Sa mga friends na to sa Facebook, pwede mong padala sa inyong mga sabat kabrigada. Oo. Sa inyong mga boto. Ari na, Papa J, may mga buto na sila. Platito, bandihado. Man! Tira, Brad. Sa akon, Boy Nonoy, Platito lang ang akon. Kaya naman. ang Platito, burotangan, ginasang mga makahang, katulad sang sinamak, sausawan, kagiban pa. Ay, aba. Mayo nga sabat. Si Joey Asonada, Bandihado, pre, para hindi mabitin. Ay, aba. Bitin gid, Mabitin. Gid, kagka sa asawa ko galing si Rizabel Asonada, nagapamial sang kahoy. Ay, aba. Babae nagapamial. Subang. Obo, maayo. Si Gina Serrano Kaintik. Good morning. Pakigreet lahat ng Kisante, especially sa Kaintik. And mga Angel, si Kuya Aga, si Ate Syra, si Ate Angel, si Bibi, most of all, akong gwapo, si Ariel Kaintik, kinahanglan. Kinangan Iglesia ni Cristo Construction. Salamat kabrigada. Ay, good morning sa inyo kanana. Hello, good morning. Apa, may buto pa na? Ari pa, Papa J, kag Boy Nonoy, kilabot ng Masbate. Uy, taga Masbate, oh. Good morning, Papa J, og Boy Nonoy, para sa akong bandihado, gidi kay Ate, maayo na kay dako pa mo, pwede isulod kag ibutang da. Aba, grabe ka. Okay. Palihog, shout out sa diri sa nayon sa Burias Island. Masbate Province. Yeah, no? Labi na sa Tagpuno family kay Twin Sign YP. Nga always nagapamati galantaw sa inyong programa. Salamat. Gid Idol.
Sa mga taga Barrio 4 sa kapihan sa Barrio 4, good morning sa inyo tanan maayo nga pagpamati. Hello, good morning. Nalingaw gidaw ko daw sila Papa Jay sa atong programa kag Salamat. kay Sir Jack Corpus. Yan, thank you. Sir Jack, Boss Jack kag kay Benjo Insik, good morning sa inyo. Thank you. Kasadya gid sa inyo Ay, maduwa. salamat kayo. Makalingaw. Salamat. Si Madam Palakpakan. Wilma Carnahi Penetrante. Thank you. Good morning, Platito lang kay para cute. Cute ng Platito. Si Shinang from Hong Kong. Platito lang iya Platito. Papa Jay. Sabagay. Kag si Louie Jean Saludaris. Himuto. Tupas sa Metro Manila. Salamat ka, brigada. Sige, dito tayo sa ito mga colors. Para sa inyong sabat ka, brigada, kung Platito, Bandihado. Bandihado. Ay. Okay po siguro ang Platito, bro. Okay, kung Platito man God, gamay. pwede rin mo masulod sa bulsa. Abaw, pwede kayo. Pwede kayo sulod sa bulsa. Alright, sige. Hello, good morning. Good morning. Ay, sino ni? Si An-An. Taga din ka, An. Okay lang. Kanami isang sabat yan. Namin sa sabat mo. Mubudot sa dako. An, atong boto mo itotal ko. Platito o Bandihado? Bandihado. Ang aman. Kay dako siya. Ay, dako. Mahilig. Siyan, an madako. Mahilig sa dako. Tama? Anong benepisyo pag dakoan? Nang masudlan mo tanan. Abaw, musublan kita na. Amo dali na dayo pag dako. Adi, ay ka. Sige, An, salamat sa pagbotoan. Greetings, go ahead. Ginagrade ko ang mga kauban ako dire sa trabaho. Si Di- Gina, Mm. si Gina Roa, si Christian Golmatico, si Eusebio Mitisgan, o si Mang Joy. nga Mang ako. Joy! Joy. Amalan to. Ako lang to. Salamat, An. Salamat sa pagboto. Iyan, no? Platito Bandihado, kabrigada sa inyo mga boto. Itawag sa itong number 0965-725-1556. Good morning, Papa J. Boy Nunoy, mas okay good og Bandihado kay Haklo Tanan. Abaw, haklo mo tanan. Si Jenny Bivni, Papa J. Boy Nunoy. Grabe po ng Haklo Tanan. Ay, mura maghangin. Grabe Hello? man. Pangatag man. Ay, sino ni? Ay, ba? Si Brian din eh. Grabe trending kito yung mong video ba? Grabe. Oh. Imong video, grabe kito trending kito sa Facebook. Abi ganida kon Papa J mo aksyon sa gubo. Mayo lang wala. Wala. Kaya kung naghumo pa, sigurado. Grabe views. Nan. Mayo lang Kuya Brian wala mo ginhubo ang imong smuggle. Wala ko binulay kay 30 ka namin itong sulat ko. Ay abaw. Boto na. Platito o Bandihado? Kung sa ako lang binulay papadyo, mas namigit ang Bandihado kabalo ka mahilig ako sa vlog ko. Abaw. Dalag. Alay, karan ka. Hindi halata ha. Hindi halata. Mas namin ang dalag ko, kaya kung magbutang sa pagkaon, patungkol kantuhan taga pustahan, Ay abaw. manamigit ang dako imo pla mga pinggan. Sa bagay. Para sa Mas- Bandihado. Kaya kung Platito daw magamay-gamay, hindi kaya, one kaon. Bitin. So ganahan ka mukaon kung naa sa Bandihado. Ganahan ka papadyo makao kung naa sa Bandihado. Maliliaso na. Sige, salamat Kuya Brian. Greetings. Go ahead. Ginagreet ko gali si Warren nga kung amigo. Oo, nga kolektor nga bisa nagabiyahe, nagakadlaw, ka nagapamati, kay Boy Nonoy, kay Papag. Salamat. Abaw. Kay Boy ko dili nga nagabiyahe doyan, kay Hindi. Abaw. Sige, salamat Kuya Brian. Ay, aga. Sige. Tapos gid Papa J si Kuya Brian, si Madam Pearl na limtan niya tamyawon. Patay. Agoy! Usa ang Bandihado ni Unyadoy. Ay ka. Hello? Hello, Yes, Papa good, J. good morning. Sino ni? Si Jane. Jane. Taga din ka, Jane. Taga Poro, Brigada Drive-Thru. Jane, Po, Platito o Bandihado? Platito. Ay, nga aman. Para damo ka makaon kay kung bindyado do madali magsawa.
Dapat gamay lang, Jing, no? Oo, para pambitin-bitin ba? Aha, may nabalaan ka pang bitin-bitin, ha? Bitin, ha? Karon ka, Pantay karon ka, ka. karon. Aha. Sige. Pero ikaw, pamangkuton ko, nakahugas ka na sa imong platito? Ay, kaina pa. Pamangkot ko, anong color sa imong platito? Puti. Kana. Hindi ka na may mga platito gagmay, di ba? Tayo na brown, Oh, na medyo... alay ng brown kay namin puti kay makita gid ang hugaw. Jing, naminig boy. mo nga platito kay magluwas nga gamay, puti, klaro kayo ang lasi. Klaro, pwede ka naman na namin boy nonoy. Malamay ka rin. Sige, greetings na, go ahead. Wala na po, Papa na. J. Salamat, Jen. Good Salamat, morning. Papa J. Okay, sige. Malamay ka rin. Ako rin na looy, aning hitabo. Mahilig siya sa puti. At least, nabala na to nga ang platito ni Jane, puti. Puti. Ah. Pero mas maayo ganining puti, Papa J. Kay layo pa lang, hayag na kayo ang lasi. Malamay ka. Sige. Hello? Hello, good morning. Ayay ka. Sige. Ding ito, Brad. Nadula na noon. Okay. Sorry. Hello? Ayay ka. Hello? Alright. Okay, sorry. Dali lang yun. Ay, sus. Anak sa imong tatay ka. Sige. Wala na to slok. Wala na to slok, pandamay. Hello? Eto, slokin mo, bebe. Hello? Hello, Sino ni? si Pipoy. Poy, taga din ka, Poy. Taga Porok, Brigada Drive-Thru. Poy, nainay mo ang, ano Poy, ba? Radyo, Poy. Sakit ka sa talinga, Poy, ba? Ay, sorry. Yan, Poy. Platito o bandihado? Bandihado. Ay, nga man. Para ka siya ang itlog kag talong. Muna mong sudan ngayon, ha? Oo. So mo dayon sa bagoong kana. So mo sa Ay, wala bagoong. na. Wala na, diretso na. Oo, kaya ang itlog abi organic, brown. Itlog sa manok nga kuana, native. Organic na, Brad, organic. Ang naman. Sige, Poy, greetings, Poy. Go ahead. I-grade ko gali ang mga upod ko dahil sa Alexastrol, si Kang, si Nayday, si Mahal, si Antinday, si Ate Che, si Kuya Nonoy, kag si Ate Gingging. Alright. Poy, salamat, Poy. Welcome. Alright, sige. Alas 11:02. Bandihado, unom ka boto. Samantalang ang platito ka brigada, uy, tatlo lang, Brad. Damay ka na. Tatlo. Sige. Anyway, pwede nyo ipadala ang inyong boto ka brigada sa atong number 0965-725-1556. I-text me ha, i-text me ka brigada. And of course, atong Facebook. I-check na ninyo mga friends, pwede ka mo mag-comment na para sa inyong mga boto. Ang atong isumbong, balikan na to, Brad. Tadtad, Brad, kay tagan sa itong ligwa. Ang iba na itong mga commercial break. And syempre, ang ato ang top of the hour news. Dali lang sa itong Porok Drive-Thru. Brigada Drive-Thru. O syempre, mga friends, ang inyong Porok Chairman, ang inyong Papa J. Og leader sa mga tanod, Dr. Tanod, Boy Nanoy! 95.7 Brigada News FM. Tama, no?